Mula sabot direct sa Manglitsuna si Tuton, siapa itu Tuton? Akuan si Pintis Sabi mo kung lucky ang kuan. Si Pintis ni, nasa basilingan diri sa bay. Ari mo diri. Mao na ato ang reunion na po, mao na Itsuna. Yan na. Ready na. Nagayo di. Mo tigtujek ni ito ang batch. Nimuta naman ko sa mo. Nimuta ba? Pasal. Hindi ko mamatulog. Pagdali diha, kay mo sawa diha. Sawa Pagdali kay tinai ba yung basi na. Dia jaga Yodi. Ay tao tigtujek. Lupag man, murag mo. Tujek. Kujung kay begat mo na. Ha? Udah pi gagas tinai. Ilang wala. Di ini na pa apileun sa reunion nga mo ni gagas tinai. Buot-buot la ba ni kay pag susugo mo nga di mo pa apil sa reunion explosive niya. Biglaon ba? Maluag ang kwantahi. Ang ana di na maluag. Og Mugot naman na yung magkuhan na. pugsen baga ng kuha mga puto ng ilaw. Og supako nimo. Mau din na. Sige, pata si bilin sa kariot. Andan. Asa pagiyon sa. Ha? Agbeng kay nabuong naman. Dyan, pato ito nga ko, Mo sige ba? lang pato, sigag ba nga, sige. Oy ini. Na hindi bugno kasi ani ka manitson nga anta. Malagsara man pud ni kana kay permintiman. Ang kisi ni mo, napunto na. Ay bayan bitaw. Abtik man og pakuan men brog di. Haw na mo sa pilya og pabirahan og yan, mong huluja man wa ko bilhan bilin gabi. Maluja di pabirahan la biyan ja mao lagi. Sa mo na mao ni naandan. Di pagwapain ko ha asa Di na gwapa ko no alin. Gwapa jud. Apa labon pagidawat sa munisipyo di wa di mamili man taga munisipyo. Kana lagaga kanang admin dia, kanang kasi nga na kanang market administrator. Pili na gwapa. Kaya di MCPat. Ang pagyapon to ba? Ay wa pila picture. Useless magyapon eh. Na. Man maod. Aw Pilo picture kay ko may tuner. Okay. Ting. Ipasarian nyo naman na, alina pa na. Yun sa Buds Ititude. Kuha na yung kuhaan mong ka? Kung mas baka wala yung masay na yun. Huwag matagi COVID na nigon. Gamay na. Kuha ba? Gap ang irgam sa Ayaw mong gaga. Adyo lagi, ibalik ko mali mo. Adyo na kita kuha na to anay. Hindi ko. Ma'am Lucy. Si Lucy. Wag nang makuha. Agpuso. anak ko nang itson pero wa. Aw. Na. Sige ang away one. Okay, na. Kita manduha tuluan jak. Di ba? Sige, gara kan. Ma'am, Ako din mo chata. ma'am, makikuhan pa ni ma'am mga kwan. Okay, time minutes. Ay signal. Uy, kakak na lang ka diya, ikaw dalar ganito. Ato ni mo. Dalar kami ani kay mga sindabot pa. Piso sindabot. Odi de piso sindabot. Dapat ka. Gag-pensyon. Ang sindabot mga lalara. Ikaw kailangan nagpundong. Kaya ano? Way anak, pensioner. Si Marlon, Ha? sila tagbakan nun. Isa? Si Marlon, Nasa? Marlon ba asa mo? Red bread. Tao rasa ron. Pangana. Sige paboto ni kita raman. Magay masandi sila sa hinangan ako amna. Masandi. Pasa naman sila kaon. Mahurot ba guna? Isa pa kalima kaon dia. Ay si kuya mata. Kinigamas pa ba? Si Marlene. Sabay haon na Marili na. Wala gyapon na to. Pas bilin.
Galo po ng galo po. Ganyan pa lang yan makaluan. Yan bata among side sa Piskira. Moto ingat to. Pagkabibo mi sa mga reunion. Kaya yung bibuha mi ani kamera. Ihatid lamang ko ako ani nga siya produhin ning sakyanan. Kira. Diha ko ing lusot diha sa tubuan. Oh. Ingon ko nga direct na mag-agi sa kuan. Tawag Hindi. Ila na. Oh, ito na. Oh. Lutuan siya pa. Ihubog niya pa nga galutuan na. so sa duwa ko nangita sa bahay ni Apang oy. Singko pa gud. Siya pakita niya nga tabunan man sa kawajan kay pwede magamaya. Crossing, natala ko. Balik na po. Dito na ko sa luto sa bahay nga dakto. Hangadangan ko pag asa pa mo iwi ani dapita o. Tawan. Gaya tayo kung may siliw. Tahu tu. Pang. Pa. Ano may crew man ni Pang? Tigro giluto jag di or di mahilaw. Kaya nang utana mga litsunir na sama ni hilawon ni wajo. Ang pangunta na ani og hilaw sa lang. Luto ko na. Bukas na lang kapakuan. Balag pagod sa kay luto. Kau na mo ba sige mo? Sina. Bala mo utan mo ni kanit. Dili sa pika sa mua. Bigas? Halo. Wala na jamo. Namaot ang tinuod. Samot. Timpla na bang ikaw ba? De. Koleksyon ko na. Wala maora. Jen, kumusta ka diha, Jen? Good ba? Bebo mo dyan, si gamay pa. Gamay ra. Lay. Bebo. Video na ka. May star naman. Guwapa. Daan pa sa una. Wow legs ba ni? May kaya, ma'am, tanaw mi legs mo be. Tanaw siya dito na lipat siya sa kudigo. Pwede nga siya siya, pasar board. Sila kanina mga imong sakop ba na? Wa mong kudigo di successful ka so? Saan ba ni bata mo? Kabun sa una daghan wa litson. Wa pa digo sa wa pa man eh. Digo ba man eh. Rodrigo adi si Digo ba tunggada sa bili sa una. Diyan po sa una. Una pa ba lugar? Lagi mo ni lagi uni sa kay lugar kasal. Nako ni kasal. Dito luhod ka sa ginoo. Maabot ang igsuon sa ilang sawa. Sa mo'y maka kukuan ko dito. Kasal bitaw lagi. Banyak sawat deh. Dahagit lagi ni tao ko sa tigit. Kung timodel niya itong bispiras, up sa itong tiblara kinayo sa gimit up. Adi kong sugot ko, kung ba, ataw na pagkita. Ataw na. Adyo na. Nanonood na ko. Adyo na kari. Di asa to ni Agi. Hay. Ay, Kailan naman nagano ni pastor. ito bang ari ko ng mga daga be? Minutos na naman eh. Kay vlog naman eh. Kanang Ay. amang presidente. Ma'am Lucy.
Hindi, presidente ko, bayad sa mato. Isang pilya. Eh, ako itong ito, ini pagbayad si ka, presidente ka. Alas 4 may magyote. Alas 4 Marco tuloy may pag-asip. Inaida mo news. Mau Marilyn amang valedictorian. Kari salutatorian. Kari Yudi amang abroad. Marlon engineer. Kuyawa sa mga tao. Ani kari commerce. Kari maestra na mo kina kuyawag naong. Ano langanin man gasis pamanggurong ka eskotro may mong duty dali sa taas pa kadunay gayon. Kariyot ra kaso. Okay. Saan mo to kubad? Ano? Ay kasi pa ari ko. Kani. Sikat gabuwag mo si Di mo Dominic. magagal. Kana ra asawa nimo. Pag boy mo Dominic, siyempre hindi ka mo. Kita. Sumig na amzi sa. Si Dominic. Kanay mo tagad nimo ugma? Disgrasya. Dit. Lay na kanay mo tagad ugma. Nang leud na. Sikatan belito iki. Ato pa, di ba? Atay ako lim tambong kasi mo yung paggas na. Mas pilito kay paggas-paggasin ba matay nang abugo. Nang abugo sa kunin Joana ba. Ala pa perlito pa. Pilito lang wani ron. Orin na perlito na. Azun ka mo. Mundit matong hapon. Yo di mag Ani may mama. sa mga Sud ano na. wawan tinagsa Lucy kay lawan Lucy penting. Tugaya ni Lucy. Sa may mga na balina na buhay sa mga. Badge ay sus. Napailaan plato tulin to. Nay badi ni iro. Badge iro ba? Kagwapo sa bana. Wapo daw mana ni kaga. Pwede may istorya sa series. Sa istorya dyan mo, tugaan dyan mo. Tugaan dyan mo, istorya mi. Series sakay mi ba yung mauni ka sa banang gaga. Pero siya kay baw. Insa ko. Pwede niya istorya. Sa dorm din. Gusto mo kay nam to. Wa, ikan sa baw, ikan sa baw. Sa tradisyon. Sa di man kay pagkabad tradisyon yung kay gusto kay ka naman. Hindi mo makita. Jesus kay nga mo na nakita mi kay gipatuon ko sa iyo sa mga sakop ng nila. SBI. Kami tingog sa kay sa auto, kami tingog. Lain mo uyab sa una ko yung mauwaw man inibisita na kay ladto magdagan. Alay, vitamin sa lay. Mao jud ladto sa una di man karon. Di man pras karon mo una na ni. Kato lang na panga kamoy uyab sa una ni Ma'am Suset. Si Willie man di ay. Ya, mga maldito man tong katibakan sa una. Di may malito. Mga Dos na tili. may permi o justisya. Mga tili sus Ginoo. Ako sa ato may muli. Patakalo ko ta na rin. Kina ko sa duha do. Gitso ko ko sa kapa. Kay atong sa to. Kay siya daw. Pagkajuktan di sa pintig isuga. Gusto ka mga baji nang asuko mo to katubeng. Kating siga isang naw katong siga. Kami mo ikor commander katuwa sutan. Ako ano na. Ya mo tay ingon sa putali kay wa man mo pasatong upat ka buong nga training. Ipailo mo. Ingon sa putali ikaw na sa lumbon ang magko-commander mangita ka. Iya sa Pitan sa buwan. tubuan. Ato buwan. Dinalo na ron, tubasos na. Isa, sin. Firme mo na niya. Isa to classmate to isikod ko may baje. Si Silvia Carmona. Kapay aritas. Mustasa. Di ko na maring si Usita ka nang wow ko. Mulan sa bali kagawad sa lungsod sa Tota. Si kani po. Si Lucy. Ano ba rin pinaka-pre na sa Facebook. Profesional din na maging tingin. Ganyan ako sinisama. Palasigan yung katulula. Kanda na eh. Tapos si Kuan. Muna nga naman sa mga sa mga wala.
Igay! Igay! Ang problema di dani, way lain, binyo ra to. Oh. Karon kada na may binyo di. Pare, may isa pa. Domingo, pare. Kanang parade, murag gamay na si mo ana. Ana, mga lucha na mga tao ay. Nga nagdugaya pa, nunaya pa na. Parade. Okay na nalo nang natay no. Di hilaw kuso. Di hilaw kuso. Di hilaw kuso. Oh. Okay ba? Yung mga halin. Kawal mo doon. Natin ni kasayang nga guling. Ngayon ang tingin, ato nag-imuntar ka, andun taga. Sa dia. Salay ko ninyo ha. Nagtan ko kalapi ugma, mga alas 9 sa ruta ng kalapi. Alas 6 dito ko gano. Tilo-tilaling ng magbuhati mo tao. Agi dah sakyan ra. Away mo lima, kaya namay market, naghamon kita nun. Ato mo bagyan mo suwa dahil. Mau rin, hasta si Buni, apil na. Sukot ni Buni kaya ilang Sugot. Sukot na kayo bubalik ko sa balik man ko may kana kinsa mi dati yung datorit. Oh, ikaw daan ang pagkaon. Wala naman sa brother inita na para di na ka mga nana. Insay na mas dito yun, mo din ka. Tinod na. Oh. Siya pandun ka. Yo. Mo sa pa. Sakay mo kuyo. Ikaw naman ko. Sakay mo ba? Kung natin problema, bahalang na hindi magbaon, na natin sidaan. Kaya namay wali mo. Tagluto. Kung na yung mga utana o magbaon ba, adjawon mo pagbaon na sidaan. I-fried kanang Eh, ikaw ni may baw, ikaw may kusinira. fried tanan. Ajay paksi hulukot. Ajay fried na kay. Naay mo sugot, pride. Ah, gambig pride, gambig di. Ha? Oh. Gamit tanan, pride o kanang. Hindi pa ni mo magsiyo. Napili ka kayo pride. Oh. Tingaa lagi. Magdana tagluto. Kay aron di na kami yung galuto kasi. Nanay sa patan ha, nanay paklay. Sa malitsyon. Na. Giluto ko sa lang. Ha? Wala problema sidaan lagi. Adjawon na yung utana kaon, wala na ilabo, wala. Ayan ang magluto. Ay naadyaw na po yung kisay sidaan na. Ato na Ang isa na ka ng kay kini mo nga mga Tambong ra. tambong. Tampong. Asa magdato mo ako na may Kasi pagina. kay katong na pala, masali ko swaki ni Jaja. Oh, magdaan sa swaki. Saang po niya po no? Saan? Oh, saang. Kuan mo ginagawa. Kay namay. Hoy. Way problema sidaan na kay napay madugang oy, paminaw mo. Ga, ma'am. Adyo problema sidaan kay gawas ana napay kajojo manok po kabuok. Bisaya. Oh. Sa may saam to. Ito right. Ipray na kita na. Ipray tanan. Ay no, manok. Lagi na po ka buok ni manok ni Jojo ugma. Ito nga lima ka maglitson. Wala problema sa dugangan na daghan na ta. Adyo na pagdaluto na. Lay. Kamu pagbuhat sa man sa man. Raiden. Tanan. Po kabuok. Saya.
Asa nga umaki na sen. Si Panyong makunoy pa lutoon ug ma. Ato sali ka na pa Ah, Di naan na. Musalig tang Panyong ginaan naman. Giluto na. Nanay manok kamang paliton ni ato ni anong imong amigo nga sa merkado si ngana si Uklot. Ato may palaan na uklot palitan. So kuon mo ni dyan ihawon. Alam sila